ikaw na picture. Na. Ay, di sa machine. Ako na binibili, kinanin mo lang isda. Ano, eh. Hi! Mayroon akong kauban, oh. Oh, shades din yun, shades. Kakainit kayo. Need kayo. Nata. Oh, gano. Yes. Ano to ang sand nila? Sand. Ah, dakong bato, no? Wala ba? Ah. Kita mo ng Ha? Picture nanti ka? Ano video? Ikaw. Ang binay mo hang Ano lang? Pero, ikaw. sige lang, ikaw lang kayo. Ikaw lang ang video. Namin dito sa Baywalk. Dolomite Beach. Dolomite. Dolomite Beach. Puti kayo, no? Tanawa, puti kayo po ang kuha nila, oh. I-focus na ko ang tubig, ah. Kaman na dito, sumpa na to kay init kayo kung hike ka dito. Libaho, no? Hindi kayo. Wala na, kailan ko na. Daghan po tabo. Gwapo niya siya sunset. No, sunset. Sayo, sayo lang ka. Naay mo rag bar. Sunrise ko sa Sunset ba? Sunset. dito mo sa'yo. No, gani, sayo lang. Sayo ta ba? Sayo. Alas 3 pa man ron. Alas 4. Ang sunset, alas 6 man lang. Nasaan sa'yo din na. Diba, sayo tayo niya ba? Nanay, murag mga black dito. So, naman ay sa dito. Yan mo. Hindi ka itong mga itong mga murag. Ito. Murag mga black na kana siya katong murag mo sagang og kuan. Dolomite Sand. Kita mo kung video ana. Nay mga shells nga mo pilit ana din ilang reviewhan gani maintenance. Dito ta. Dili bali dito oh. Dito sa Na. Rugby na may mga building din na rugby na US ba. Baliktad ang nato ni. Saan pagbaliktad sa video? po siguro. So, na ang sad. Galamay. Dolomite Sand.
Tagalog tayo. Kasi andito tayo sa So, maputi po yung sand po nila. Dolomite. Parang mga bato. Pero ang init-init, it's 4 in the afternoon. It's free, walay bayad. Pag sulod nimo diretso lang. Check lang ang bag. Kasi kay bawal ang pagkaon. So, pwede ra magdalag bag basta walay food sulod. Ang kay tao ko. Bawal maligo. Bawal maligo pero may mga uban nga Hindi ka until maghimasa. nanghimasa sila. Init kayo. Grabe. Kaya man nila mo lingkod sa kuwan nga init kayo. Diri bi na ipatay. Yan na ba? Yan ang ana kay naaman diri ang init. Dan sa mga Ito pa pinay-wave. gani. Tano. Gusto man ni Mandamus. May pa wave oh. Lalong lagi diri. Tani mo yung wave mo. Tani mo wave. Nakita dia? Lalong diri no. Ayun ako lalong dira. Sus na ay ga. Ano di isda no? Ang dagat kay medyo brown diri in dapita kay siguro kuan ba kanang dili kanang tungod sa wave pero dito sa unahan katong walay wave kay puti man Oo. diri ra diri siguro wala pa nila ni nahuman og kuan Dolomite no kay medyo laluman siya murag wala naapiki pagbutang no di pares dito ba nga kuan bulag ra gyapon. Yung isda. Kita ba? Pag nakita to siya, may nangambak. Zoom doon na to. Kasi dili, anak na po. Kinaman diran anak. Mabing ng bag. Nang luod na yun. Hagit sa nila sa kama. Mura. Pero wala na zoom. Sige, nini talakaw. Layo naman din eh. Layo na siya no. Inabtan no. Natayo sa hotel ba ano? No good. Dagan mga kuan. Dagan mga vlogger. Oh, Isda kumain. Ang baksa na. Kapalik. May mga isda na mga baks Dolomite kaya kapalik nila. isa ilang gipang balik. Ang baks sa isda ba? Dahil yung pilit sa yuta ay sa Dolomite.
part nga ang sand kay kuan katong bato-bato gud no dito sa una sa katong una diri kay tanawa medyo nipis siya ba nipis yung siguro dito ni pa ni human be no Mampok siguro mga isda. Siguro ito ng dagko na isda. siguro dagan kay mga kuan dito yati oh mga sanahan ba ni mga Yeah. Private. Private ba na? oh, mga private na dito mga yati Kaya ba? oh. Government na tayo na eh. Ito kay murag mga military na mga ano. Inita uy. Pero murag na sila isiminto diri oh, na something kuan murag pathway sa ba. Bisiminto pero napay harang tapos ginawa. Ngita si Israel og isda. Isdilan. Oh, picture ko diri kay ay. Oh, sige. Picture ko diri kay walay tawo. So ingon misat ko mo. Tanan naton sa tumoy. Gani. Sa man ilan ni diretso dito unsa ba? Oh, diba? Unsa ka ni anong naman ni ko ano? Kanal, di ba? Kanal? Kanal. Dili uy. Bra lagi siya kanang kuan. Tumoy pa tayo din na. Ayan na, init ayo. Itan na itong mga tao. Dito. Magandang kay tao. Tapos dili mo ganahan ani. Dili sila ganahan ani. Pugaw kayo sa una. Surahan din sa una. Maraming kasura din. Kasura din sa una eh. May nani na karon. Susi Ako pa. dito nakita doon. Susi pa mo. Gani. Susi pa sila niya. Asa ka libre. I-open to public. Libre na. Walay kuan. Ikagid sila. Diba? Dagan kay tao. Bisag les 4. Init kayo. Dagan kay tao. Apay uban nga manglingkod. Dapit sa kuan. Pagipayo. Init kayo. Swerte kay ni oh. Ilang likod kay kuan ba? Swerte kay ni nga mga establishment ba? Ang likod nila Dolomite. Sa balay na nga na bro. Balay or pwede na nimo muod o kuan. Sa ba na siya may restaurant ano. Pero feeling na di pwede kay bawal ba food.
bata, ano, dinihin mo. Gani. Grabe. Kainit ba? So, muna siya ay entrance. Ngayon ta sa entrance exit. So, tingin sa entrance exit. Entrance ug exit lang ako. Muna siya ay restroom. Napod sila restroom bagong tukod. Government property. May bato tunga-tunga sa dalan gantiga sama ni siya dira may sulod dira pa may ma-exit na Manila Bay. sa Manila Bay sama ni siya tanan maka Exit mo ka. Saan mo ka? ay this way out dili day entrance sa day na no Entrance from ito exit. dito din exit. Aha. Ang exit dari agion dapit sa may footbridge. Katong daghan kita katong na viral na footbridge daghan kita dara ang exit ka. Na in fairness putik kayo. Ito siguro siya naharang kay basit mag-high tide na nga. Siguro. Pwede po, no? Pero open na ito. Ano dapat ko na? Oo po. Pwede, no? Pwede mo yan. Pwede siya. Sumani siya. Tanan naton sa kadagkan tao sa gawas. May nakikita ng kuko.